So mga igsoon, si Kristo nag-ayo og napo kasanlahon, ang usa mibalik dayon pagkaayo na niya og nagpasalamat sa Ginoo. Ang siyam nga laing naayo wa mobalik niya, nangita sa Hesus. Hain man di ay ang siyam. So ang Ginoo di ay gusto gina siya nga magpasalamat ta niya. Kamo, kusog ba mo pasalamat sa Ginoo? Pangutan ako no ang imong tupad ing na nagpasalamat ka kanunay sa Ginoo. Kay kita ra ba no, kasagaran nato mahay. Siging mahay sa Ginoo. Gitagaag anak, magmahay na sad pagkatapulan aning mga anaka. Gitagaag bana, pagkabadlungon ning banaha. Tagaag asawa, pagkayawyawan ning asawaha. Pulo sa kita mahay. Wa gyud ka pasalamat, salamat Ginoo na ako'y bana. Salamat Ginoo na ako'y asawa. Salamat Ginoo na ako'y anak. Ang mga anak sad halamahay sa Ginoo ngadtos ginikanan. Sus, may pagwa ko matao pagka bati ning ginikanana. Wa gyud ka pasalamat nga naa ako'y ginikanan. Kana ganing kita inig kabuntag, mangutkot na so inig mata palang daan, ngutkot na. Sus, wa gyud bugas, sus, wa gyud kwarta. Gamahay na, wa gani ka pasalamat nga buhi pa. Di ba? Sige, nakay bugas, nakay kwarta, nakay balay, pero stage 4 cancer ka. Okay ni mo? Oh. Sige, daghan kag kwarta, nindot kay kag sakyanan, pero half body paralyzed ka, kay na stroke. Okay ka na? Nayuban, siging reklamo sa kilay, reklamo sa buhok, kalapak kulor, pangusap yun. Wa gani ka pasalamat nga naa pa ko'y kilay, naa pa ko'y buhok, siging reklamo mo na ang Ginoo, gusto siya nga mo pasalamat. Nga naman, ang tao nga mapasalamaton, dunay tinuod nga pagtuo sa Ginoo. Kanabang mo tuo ka nga ang Ginoo mo'y naghatag, nga dili ikaw maoy hinungdan nganong naabot na nimong mga maayong butang, basta motuo ka nga ang Ginoo mo'y naghatag sa tanan, magpasalamat gyud ka. Ako nagpasalamat ko sa akong pagkapari. Kamong mga asawa din kinsa ninyo ang nagpasalamat nga naamoy bana? Taas ang kamot. Ay, ang bata manon mo ni patakas kamot. Nana din ay bana din bata din. O din bana. Kaya may mga tulo ra ka buk asawa iisa nga nagpasalamat nga na sila bana. Kaya ato ko nung balihon, mga bana, kinsa niyo din nagsigi jug pasalamat sa Ginoo nga naa kay karoy asawa. Ta sa kamot. Hala no, kabuutan sa mga bana. Pila ra kay matinud-anon ato. Oh, congratulations. Nindot nang magpasalamat. Oy, ako nagpasalamat ko nga na Paris priest ko din Ana, kadako ana kaysa magsikog reklamo, wa pagyud mahalin ang slat, o pagyud mahalin. Di na lang ko ana. Kay nga naman, naman sa kitay halin bisag ginagmay. Oh, karon lang sa atong segunda patron, karon naman ning pizza 29. Nga 5,000 ka slots nga MMTL atong gibaligya, Mother Mary's Transforming Love. Pila na may atong halin? Atong halin ning abot na og 1,528 slots. Napay halinonon nga 3,472. Oy, pasalamat as Ginoo. Oy, pakpaka na to. Oh, di ba? Di kita ni mo reklamo. Ari manon magsigig tanaw sa kuwang anatas na halin. Nya kamo sang nakapalit, nagpasalamat mo sa Ginoo nga nakapalit mo. Og nagpasalamat ka, mo palit kag usab. Oh, ato sang DOPS, katong Divine Unity, Prosperity and Satisfaction para ni sa atong kumbinto. Sus layo-layo para batingali ni. Natay 5,000 man ka
at 55,000 atong gibaligya. Atong halin 8,125 slots. Napay 46,875 slots nga halinonon. Ato gyapon ning pakpakan kanindot ana. Oh, salamat sa namalit. Salamat Ginoo nga naay ni palit. Mahumanig palit mga 10 years from now, ug buhi pa mo, pasalamat. Ako siguro naman ko nang wa na ko dire. Kamo dalay tukod ang kumbinto, pero gusto mong niapa ko matukod ng kumbinto, palit dayog maayo. Sa unang pagbasa, sinaaman na ayo. Pagkaayo niya siyang sanla, nagpasalamat siya propeta, si Eliseo. Nihalad siya ni Eliseo. Gibalibaran sa propeta. Siya ay kog halari. Unsa may gitudlo ni Eliseo ni Naaman, didtos Ginoo pasalamat, ayaw nako kay instrumento rakos Ginoo. Amo na nga si Naaman ningon sa tagay kog yuta kanang gikan dinhi kay balaan kay ning inyong yuta kay inig uli nako sa amo didto sa Assyria, musimba nako sa inyong Dios, pinaagi ni anang yuta nga akong dalon gikan dinhi. Pasabot gidana ni Eliseo ang Ginoo ni Naaman, gidana niya siyang kasing-kasing ang Ginoo ni Eliseo. Mo na ang atong buhaton, isangyaw nato, human natong pasalamat sa Ginoo sa iyang gihimo nato nga mga maayong butang, kamao natang musangyaw sa Ginoo nga niya nato. Mo na si San Pablo diri sa ikaduhang pagbasa, ingon siya, nagsangyaw ko sa Ginoo nga akong gituhuan, ug tungod nining akong pagsangyaw, gikadinahan na ron ang akong mga kamot, gipriso ko, pero malipayon ko nga nagantos para sa Ginoo nga akong gisangyaw, kay ang iyang ebanghelyo dili pwedeng prisohon. Kinsa ninyo dinhi ang nagsigig sangyaw sa pulong sa Ginoo ta sa kamot? Oh, kana klaro kayo kay wa man mo nagpasalamat. Sangyawi imong tupad lingi ingon ang Ginoo papaliton kag slat. Sige, yun na. Adi bitayo Padre Siano may gasulti ana, pero kani mo isangyaw niingon ang Ginoo, ibaligya ang tanan mong kabtangan ug ang halin ipalit og slat. Sige. Adi gyapon na tinuod. Sulti nas Ginoo. Ingon man siya, lahi lang pagkasulti, ingon lang, ibaligya ang tanan nimong katigayunan or kabtangan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Nya kinsa may kabos karon, usas mga kabos nga atong gitan-aw, ang atong parokya nagpakilimos, paliti kog slat kay akong itukod sa akong kumbinto. Di man si Padre Siano ang nagpakilimos, ang parokya, ang mouthpiece sa parokya kining Padre Siano. Pwede ra maning patyon sa Ginoo ugma nya pulihan man kog pare dinhi, mao ra gyud puy buhaton mga igsoon, donate in town mo kay wa patay kumbinto mana inanaw na mura mamog masuko kon sultihag ingon ana. Sa atong salmo responsoryo ang atong gitubag unsa to? Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Giunsa niya pagpadayag ang iyang makaluluwas nga gahom, pinaagi sa mga tao nga mituo niya, sama ni Eliseo, San Pablo, mga santos. Ang una gyud ang mahal nga Birhen Maria, nga hangtod karon ang mahal nga Birhen Maria gasigi og padayag sa presensya sa Ginoo, pinaagi niya. Muna ka ng santos nga rosaryo o gato ginang pangadjion kada adlaw, dako kay nag-ikatabang para ta mulambo sa atong relasyon sa Ginoo nya matagaan ta sa makaluluwas nga gahom. Daghan nato karon nagmahay sa kinabuhi. Daghan kayo. Labi na ginarong naiguan ang mga gubat, naiguan ang krisis nga taktak sa trabaho. Wa na'y mga trabaho, wa paginatigom nga kwarta. Ang uban na nagmahay. Pero kung kita mutuo ta Ginoo,
Nya ang atong tumong magsangyaw tas Ginoo, pakit-on dayon tas Ginoo sa iyang makaluluwas nga gahom sama sa mga sanlahon. Layo ra sila sa Ginoo, pero nituo sila. Naayo dayon. Ni samot pagyud pagkaayo kadtong nibalik. Nganuman gitagaag panalangin sa Ginoo, ang imong pagtuo mo'y nakaayo nimo. Kani manggong kaayuhan sa atong lawas mga igsoon, kuan pa na siya 50% sa tinuod nga healing power of God. 50%. Daghan kay diha giayo og sakit, sama pananglitan mga bana or mga lalaki giayo sa sakit, hilanat, sakit sa o sakit sa tiyan or unsa dihang mga sakit. Inig kayo unsay buhaton? Mag-inom na sad, sugal na sad, pamabay na sad, panglaki na sad, himos mga immoralities. Di ba? Nya, heal day na. Kay ang healing ay hatag sa Ginoo nato, physical o spiritual healing. Ang physical healing, himuon na niya, miraculously pwede. Pero ang spiritual healing, kita gyud maoy mo cooperate sama ni Naaman, midaha siyag yuta aron iyang simbahon ang Ginoo ni anang maong yuta. Sama usab sa sanlahon nga naayo, mibalik siya og mihapa iya gitong desisyon. Sama ni San Pablo, misangyaw siya iyang desisyon. Kamo, unsa maroy inyong desisyon? Lingi ay mong tupad. Katapusang lingi. Pangutan siya. Siya, ingna, mo desisyon ka na mahigugman ako. Ingna ka no. Ingna ba? Mo desisyon na karon nga mahigugma ka nako. Sige, ingna. Wa mo mulingi. Pangutan Pangutan ba? Labi nag-imo ng bana, nya dugay na kay mong wagyon mo ingong I love you. Pangutan siya. Yung naon sa mo desisyon ka nga mahigugman ako, nya mo sa mana siya nako, I love you. Daghan kay nato hilasan na pero gakinahanglan ta ana ang Russia ug ang Ukraine nagkinahanglan sila nga moingon I love you as my brother, as my sister, aron di na tikapatyon, di na ko magtan-aw nimong kaaway kundili higala. Kay ang Ginoo nga akong gituhuan nag-ingon, love your enemies. Jutay kay nato ang nagpuyok ni ana. Apil na gay dinhi sa simbahan. Siging inawayay, siging kinusmuray, siging dinawuay, magkinihaay pa. Yan niya, sigig simba. Nagkinahanglan ta og total healing, physical o spiritual. Timan ang physical healing, pwede ra gyud magmilagro ang Ginoo, pero sa atong spiritual healing, dili pwede. Kita gyud mo desisyon nga mosunod sa Ginoo, mutuman sa iyang sugo. Subulahan ang tao nga bubuhat niini. Iampo nato nga ang atong mga indigenous peoples, ang atong mga lumad o ang atong mga tao nga naaron sa extreme poverty, way atop, wagay balay, way bungbong ang balay, nga unta magpakabana na ta. Mao na nining atong pista sa segunda patron, ginagmay natong aksyon, manghatag ta og 5 kilo packed rice o pakapina natog noodles o mga sardinas siguro, depende sa budget, mahalin ning tanan natong ibaligyang slots nga MMTL. Nga naman aron makaapil ta, makapabati ta sa atong mga kabus nga kaigsuonan nga nahigugma ang Dios kanila, nga makapahatag ta nilag gamayng kaluag-luag sa ilang gibati nga makakaon sila og pagkaon, pamahaw, paniudtog, panihapon, at least man lang makapaambit ta. Tanawa unsay mahitabo sa tao nga wa gyud pagkaon anang adlaw, mangarga pa, mangita pagkargahonon. Unya moabot dayon ang usa ka officer sa kapilya
moingon, dong di ay gihatag ang simbahan 5 ka kilo nga bugas. Unsa kay bation? Maguol o malipay? Malipay, pero wag ito siya mo simba. Kasagaran nila, wag na simba-simba, wag na kailas pari. Nya moingon din na sila, diin manigikan, gikang Padersiano, kisam na Padersiano. Dili ay nang gikan Padersiano, gikan sa parokya aron sila mobati nga sila di ay gihinumduman sa parokya, gihigugma sa Ginoo ug kauban sa kinabuhi sa parokya. Nya moingon din na sila, salamat Ginoo na paginaluoy namo. O makapasalamat tungod ninyo kana kun mo palit mo og slat. Pero di mo palit, away mahimo. Sige, katong mo palit manindog ta.